Gisusi sa DNR Region 11 ang sanitary landfill sa Davao City karong adlaw. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yasara kini aron masigurong natuman ang tanang rekisitos una ablihan pagbalik ang sanitary landfill. Kaganihang buntag gibisita sa DENR 11 ang New Carmen Sanitary Landfill sa Davao City aron susihon ang pagtuman sa City Environment and Natural Resources Office o SENRO sa mga gikinahanglang lakang una matud pa makahukom nga ablihan na balik ang landfill. Gisiradaan kini human gimando sa ahensya ang suspensyon tungod sa nahitabong landslide niadtong Mayo 20 nga gikamatay sa duha ka tawo. Continue mi buntag og gabi naga slope. Ang target ma'am nga ma-extend ang katong stabilized road. After nga ma-downgrade na mo. Padayon pa ang slope stabilization ug wad pang corrective measures ang ginahimo karon sa City Environment and Natural Resources. Kini aron masiguro nga luwas ng ablihan subli ang sanitary landfill. Currently kasi yung height ng waste is around from the barangay road is 40 meters. So that is equivalent to 10 to 14 story na building. Alright. So dapat i-downgrade pa jud ang i-downgrade pa rin yung height to correct the height including the slope. So those are the mitigating measures pa to stabilize the condition. Acknowledge naman na there are actions coming from the LGU. So yun doon, yung actions nila in compliance dun sa kanilang commitment, yun yung ating i-ensure no, kung na-implement ba siya, and then if the safety is okay na, so why not to open? Ang proposal matud pa sa LGU himuong temporaryong disposal area ang unloading zone sa landfill. They have this part is stabilized road. Stabilized road may mga aggregates po at saka mga geotextile na ginamit just to stabilize the road para safety po yung trucks. So the trucks will unload the waste there tapos itutulak lang ng bulldozer. Trucks are not allowed na pumunta pa dun sa hindi pa stable na area. Nagpahigayon na sab sila og inspeksyon sa landfill human sa linog niadtong June 8. Hinuon wala matud pay indikasyon nga trash slide o paglihok sa yuta. No major na mga movement dun sa trash. So even with the aftershocks, yun kasi yung pinakamalakas, the first to shake, yun yung ating parang caution, no? And then now, wala na siyang movement. And then until the recent days. And every day naman, meron tayong assessment. And the same, no movement because of the earthquake. Gibisita usab nila ang ginatrabaho nga bag-ong landfill nga tapat sa kasamtangang landfill. Gilaumang mahuman na karong June 16. Currently po, kino-concrete siya. Then yung liner din ng sanitary landfill is ongoing. So after those components will be installed, will be operational by June 16. Samtang daan nagisulti sa Malacañang nga magpahigayon matud pa og investigasyon ang DILG kalabot sa paglabay og basura gawas sa opisina sa DENR 11. Kini human sa mando ni Mayor Sebastian Duterte nga himuon kining dugang collection point aron makita matud pa sa DENR ang sitwasyon ugaling matanggong ang operasyon tungod sa pagsara sa landfill kay walay kalabayan. Apandaan ang tubag sa DENR nga kinahanglan lamang nga masiguro nga natuman na ang tanang kinahanglang matuman aron masiguro nga luwas na kini una ablihan balik. Sumala ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro tun-an kung duna kini kalapasan sa environmental laws. Lakip daw sa mga imbestigahan si Davao City Mayor Baste Duterte. Wala pay pahayag ang Davao City LGU kalabot niini. Sara, sumala sa DNR, makanunayon matud pa ang ilahang coordination with the local government unit ug sumala pa nga ang EMB matag-adlaw nga nagapahigayon og on-site assessment pero lagi sa karon wala pa exact date kung kanus maablihan ang sanitary landfill. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.